ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Anya ti katawaan nyo nga agulitag. Ay, apay naglubo. Ay katwan uray adak ichay kusina. Mangkulak pati panagkatawa yaw. Uncle man, naragsak tunggal makit-kita nak. Ay, boy, anak kabilag ta kading katawa. Ay, nangamin pagtungtungtungan may kanikwarong makaparagsak. Anya day ta pagtungtungtungan yaw. Ay, saan may mabaling nga ibagakan kantay? Basta urayan nakulatan nga gawin din matamtamaan. Naimas to tisidain pa yun. Sa dino ti papanam, kwaraw. Mapanak ija kasaran. Nagsapakan amapan. Madamdamapay mo ti panagrugi je kasar. Kunahamad ni uncle ko mapanakitan. Si kagayam ti imbaon ni Kapitan. Dagdakan no ngamin maibaga dagiti tatnaaw. No iso ti mapan, iso asaklat takanaw. Ay siya. Diyak may mapan. Dadan tumanin maibaga dagiti tao. Ngam, ino ngay nga ti maibaon ka. Sayang, no saan ka makapandita kasaran, Maray? Masadutak. Kaano nagadayaw? Nagadudita at tricycle pagluganan. Nilaangan badong ko timapan, Maray. Ay, isaw, timapan. Kaano nakanan? Ay, iso di magmag na. Ay, sus, tataulan mo tandagi tinagdadakal nga aso. Ayun. Apay ngamin, adita balay nga ado titarakin na nga aso kinagnaan na. Nay, timarayan ni badong ko, Maray. Nagpartak gayam ato Maray. Sige badong, partakam dito Maray. Taray! Imuli ni Jipon ni Papaya. Ay, imposible ang makamatan pa'y nagiti asaw. Badong, bumaba ka ditan Ay, yak para baba. Apay asaan ka makababa? Nagababalaan mo na ito imulyam apapaya. Anya nagababa. Nagnato ko ng pidiya. Ay bumabakan, tamang ruging jay kasaran apapanam. Nakaroon na makababa. Manipiling ni kaya ma'am. Magbabain ka ba daw? Talyawon na kan dagiti amin alumabas dito kalsada. Yung sa bumaba. Mala, sukdalan ka arudal, no di mo kaya't ti bumaba. Sukdalan niya. Papay, bunga, si Papaya. Apoy, anya tranta ni Marituyang dito yung balay. Problema na ni Badong na. Ay na, kanayo na. Ni Mari Badong. Saan kano ang makababa ni Badong na ditapuod ti Papaya? Ha! Puod lang ti Papaya. Saanin ang makababa? Ay. Saan mo akatawaan, Inteng? Ingkakit di tulungan. Dahil tinakas kayo. Awan ni Kwarong ang maibaon-baon nga. Kaya sa balimot ngamin tinangibaunam, ijay mo't kasaran. Wala. Pilitan na siya di magtulog ni Pare Badong. Nakakapit kami lata di tapo di Papaya at Pare. Huwag ko na Paray. Kung saan nakapatinag. Ay, bumabakan. Huwag na nakabumaba Paray. Ay, Maray. Di na ba't kaya't di bumaba? Un nga rod, Kapitan, madanagan akaw. Napay ba ka madanagan ka? Siyempre, nagruging jay kasaran apapanan na. Bababa ni Pare Badong. Sukdalot ko mga rod, ng tinamag kaya. Tamangan ka nun manabtuaw. Ay, ayan na, dagiti dadakal nga aso. Iso nga rod ti kabuteng na. Iso nga imuli di ta Papaya. Ay, iso nga nang tipang buteng taa. Tapno bumaba. Ay na, naglaing ka na nagpanunod, Kapitan. Nagpartak abim maba ni Badong at timarayan di ta balay. Sabi ko sa'yo eh. Sige Badong! Partak ang pay ti tumaray! Dagiti nagdadakil nga asaw! Sige! Kamatin nyo ni Pare Badong!
Nasulbar adagos ti parikot ni Marituyang. Nakaawi din ni pare ba daw iti balay. Mas daawak ka. Nagtakrot ni pare badong abong mabae dyan. Mulyan mo. Kasjay na day jay akong pare. Kay kasanupay amakapan ije kasaran ngay kat ngay maluman. Ay, di mon problema anday ta. Ti panunod ha. Jay yawid ni Kwarog asidaan tayo. Aywan anya. Ayan na yan ni Kwarog. Ha? Nga peso. Nakapanmutlaan ni badong mo di kasaran, Mare. Kasano ang makapan, nakita mo't akin amat dagiti nagdadakkel nga asaw. Aywan anya. Mabutingan arumor di tabalay may. Ay, basol dagi jay nga asaw. Siya lakuman tinapandita kasaran. Ano si kapubangar ko? Ay, kastaya. Apaya di mo imbaga adagaws. Awanin amaray. Nalpasan di kasar. Ay namaray, saan ka amadanagan? Taado pa'y ti kasar ang mapasamak na ti barangay tayo. Si Kantong timapan para kanya. Iruar mo na dagiti inalam asidaan tayo, Kwaraw. Nangay. Talaga. Nagurkuray ka. Ikaw, iti ka naman ako ka. Ay, naglaing ka. Amo ka talaga ti favorite ko. Ay, kinaawatan tano kasta. Ay, Kain, dahil ito'y pa'y tinyahaw ikaw. ha? Ay da. Ulo tinwang day tao. Ay, sus. Ito. Unay day taasana na. Sila pumuntin nyo. Ay, nasidlag ka. Ay, manang dungaw. Umay mo alay dagito inyawid ni Kwarog ta ilutom. Makita, nagalisto ni Antim. Kukumaray, nagmayat gayam no adamapan makikasan akabagya. Oh, Marituya, denggam di istoryaan ni Maribana. Talaga mo't nagdengdenga, maray. Sige Maribana, ituloy mo tiyag istorya. Ay na, ay mabsog ka talaga. Tanagadutiin yawid ni Kwaraw. Sige Maray, ituloy mo. Ay hustaon, paapalan na kami lang kinimari-kwanang. Papaapalan kayo aya. Agis istoryak lang, mate. Inton addan to sumaruno akasaran, Marituya. Ang mukto, yaramida. Wan, siyaktong timapan. Anya jebilin ko kinikamaray. Yalaan ka iti sidaon, maray. Ayo. Ay, addan tungtungan nyo akasta. Jakan mo na ita, Waraw, kaano di sumaruno akasar dito barangay tayo? Itong bigatain. Sa dino nga minang, Tataya. Masukan. ay, nasaya at mo. Nasaan ako na mabanog amag na. Nagasidaglaan. Masapa ka amapan. Talaga masapaak. Siya, nasipngat pa ilaon, mapanakaw. Nya. Nagsapa kamit una yan. Ay, nasken ang masapa. Sa anak ngamin anak kapan, hindi agda nagkasar di taabagatan. Ayan kalagay na sumagpay to yan. May mayat ko manudwata. Taat ado tinayawid ka. Ito nga kadagiti nagdadakkel nga asaw. Kamatindak tumanay. Ay, dito kang arudan balay nga aguray Ay katuwan na. Diyak kaya tayo, ti umulay, di tapuon ti papaya. Ala, inangarudan. Niyawid kayo dado asibay na. Wan, danag mon ayan. Naman ka din ni Kwarog ije kasaran. Katwan, itay pa'y agsapaan na pa. Ay, anong tumanan ti yawid di ka anak ka? Anggam, saan nga taan nakababayin kadagiti tao? Anya ko mati ka babain ije nga. Ibagada, asaan ka nga kayso ang magmapat? Nga, ibabaon mo mat ni Kwarog. Kaanak ka ngarod. Ano tayo mo't abangan? Oh, Ay, mano tayo laang mat. Siya, ni Kwarog, kanisi ka. Talo tayo laang mat. adi atalaw. Siya.
Kensyak tumanan. Oh, Na. kensika. Kendi kwarog. Agak sebentar. Nagadu tayo. Talaga nasaba ka ngayon may dito kasaran, anak niya. Nagtuwid kang kamasabak nga umay. Napunon day ta sa akong ikimaw. Kag alangan ayak punwa. Siya, awan pa'y karga day ti hambag nga igim kang. Ay kat basol ko pa ino awan pailat kargana. Ang kuwag mo tin alay ta nakabilag ako ka. Ay sus, nakita ng Jerry's reserva. Taray ikaw. Nakalain na. Ano ba? Ay sus, nagdarayan ni Kwarog. Ay, Kwarog! Sakti na kauna kita. Kanya si kati mo na. Inigama ako na. Kahit inigamak bitan. Ay, sana mabalain. Sakti aking kukwa. Saktiin mo na ditaw. Iswa sakti mangyaway. Agapatan no kasta, Kwarog. Ay, jak ibatan day ako ka. Ay, jakmat ibatan. Oray itarong na. Jak ibatan day tayo. Oray, iba pulis na. Jak ibatan. Ay, ay, ay. Ay daigday. Agap apa kanu na marituyang ken kwarog ijay kasaran. Ay, sungarot ti dimmanon kanyak adamag day ta. Kat si kamot tinangibaon ka ni kwarog ijay kasaran. Si ti mapan mang sulbar. Apay nga minanaskan nga aga padamari tuya. Ken kwaraw. Jak amo Bis nga urayak lang tiyawid ni kwarog. Mapanugak pa ya mapan iji kasaran. Ay aramidam tirumban hindi. Saan ama sulbar day ta apariko no saan ka amapan. Ay, ibatan nyo day ta ako kon! Sakti mo na, Kapitan. Siyak ka day ang kang. Ay, ibatan nyo day ta ko nak makaungitak day. Ibatan, dibatan. Ay, kwarog, kwarog. Ah, Ibatan mo day ta ko kon. yang kalmay. Para kumagan ka day ako ka. Day lang ti magamtabaan nyo. Ay na, Kapitan, nagadaw tiyawida. Ni Marikwanang, ni Badaw. Natumot yawidak. Yang kalkaw. Yang tikabanang. Ay, awanan ti agyawid, awid. Nukas tamat laang. Kasanungay ni Badong kau, Kapitan. Nujak iyawidan, kuraan nakmag. Uray mo't ni ang kalkaw. Kusilapan na kaw. Nawan mayawid kaw. Tamaw. Akus kusilapan na. Agos ko silang, Ay, saan? Ay, uray din nakyawidan. Jak agugin. Iso si kamari si kalaang ti mangyawid para kani pari badong. Ay, kunakon kay sakti pangabakan ni Kapitan. Ngapay nga ang kay. Kasanukan nga eh. Yawidan nakmut, hindi napalabas. Guston. Saan ka na makiapan? Anya, di ka na yun kung ipalagay. Dagis ni Makiam Napan. Nagruna na o. Mataingan ng pitisi ka. Amumagayam. Na, Nalipat mo. Bakang matagluto ato yan. Mabisina ka. ay, agur-uray ka kaday. Iranrantam sa amot abisinin na. Anya nga iranranta, nagkulbog na ito inyawid ko asi daun ta. Mabalinday tan. Ay, saan pa'y? Nagkuray, saan mo pa'y nga isagana day tatakkel aman lukong mo? Tamapan ko pa'y padigwan na Kapitan. Nya. Padigwan pa lang mo na kita tataw. Kitwan jay iyawid gayam ni Kwaraw, impayawid nan kanya. Eh, kababain kin ni Kapitan. Kumbang lang ang mapay na. Ni Kwaraw, ti kanayon na nga ibaw na mapagmakikasan. Sana pilinan ni Kwaraw nga mangyaway para kinkwa na. Nagpain mo na Kapitan. Ay, bakit kita, Kwar? Walang kay. Makikita dito nagtakal aman lukong ngay gamaw. Impadi ko king kanina na to yung asidam. Uray saan ka anak kayawid? Adalat tabat si daug. Iswa na ragsak kalatang kay. Ay, badag! Woohoo! Oh, Wee! apay aya. Ay, adat si daug tayo. Ipadi ko ni Marituyan. Nagsaya atin ni Marituyan. Tapi nadigwan na ka? Sikan, ate Kapitan. Angkal. At damanin nagkasar inton bigat. Hindi. Inaldaw nga ada kasaran dito'y barangay tayo Mapanak ka di manan ng kay. Ay, ni man ang timot timapan. Nay, apay asya. Kagsalamat Na, kunak man, no kaya't lumat nga iyawilan ka. Ay, sana, madamang ko silam ka. Kapapay,
Madita awid-awid. Kasta kapitan. Surwam ida itinasaya at akapanunutan ken arami. Nasigay! Ditan, tinagkibusan kisawalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May samay asagon kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang estasyon. Agyaman kami, itingkay panagdengan. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Anyati ko na marijuana. Namintan doon kayo. Di mo may baga. Di mo may lanangal. Ulit man manan. Kuna tumaray manaw ni Kapitan. Kas kapitan manan. Katuan na. Ay saus, makapakigdot mo't day tangay baga maray. Makapakigtot asasawom. Kat saan ka mo't anakigtaw? Sana kaya nakita. Wag. Nakigtot kaya mo. At di maray, ipakita kung kan ka makigdot. Ha! Da. Oh, day ta, nakigdot ako. Na. Nakitam. Kas kala nakakita iti alalya mare. Orela di makal da kita matam. Makapakigto mo nga min day tayong bagam. Ni Kapitan, agngayangay manan kas Kapitan. Ha! Naa. Tanya ko mati makapakigtot ti taimbaga maritoyang. Apay adi ka nakatagari iti imbagakan ka. Kasama makatagariya nga. Nakigtuta. Sa tumaray day ta, kumparing kas kapitan. Dila mauguma. Nakigtot ka. Kitwin, Mike. Diyan mo nakita nakigtot ka. Apay, masapol pala hindi ka makita maya. Kutuan Basta nakigtutan. Kaya day ta, nadamag lang. Oray siya mo. Hindi imbaga kanyang imarikwan. Nakigtot ako. Kung napasyap na tumaray, isumanay. Dahil tangaraw pinakakigtot ako. Isubad lang ay sound. Inak mo pasublatin ay at tumaray akas kapitan. Parang, madalang man damagat king ka. Anya na itataba daw. Apay, pudlo aya at tumaray man ang kalma kas kapitan. Kanaw. Ha? Pudlaw? Punag lang ang unay. Ay di na makikiktutan ko arag. Kikiktutan kaya may. Sinong batak langit sa lutsod mo. Kalabanin nat day ta kumparay. Ha? Tumaray kami at tataba daw. Why? Sakmat din ita, tirumbang ang kapitan dito barangay Kabildatan. Ha? Eh, Ay, makapakigtot man daw ka ngayong bagam tataba daw. ha? Ay, unay mo dahil ka napanakagigtot. Kuwarag, Ha? Makapakigtot pa ilang aw. Bigtay, nagwaras gaya man dito barangay tayo ti planong apanagnayangay mun tumanan kas Kapitan. Ay kit nasaya at Uray sa anak ko nga agkampanya. Nakiktot ka no damari to yang kan pari badong iti nanamag na. Apay, makigtot na ngay. Ay kat among matan tinabayagan nga arapaak ni pari badong nga Kapitan dito barangay. Tumaray lagta Umpurme kada kami, ti butos dagiti tataw. Win nga raw da. Tapay anas kan amakigtot dagijay nga agasawa. May amlag ang makigtot na. Adun to pa yati pakakigtutan da nga aramida. Ay, di mo unay kikigtutan nila ite. Nariga kayo. Marikwana. Anya tar aramidan ni Kapitan. Apay, di mo aya makita nga idadaulwan na dagiti tanod na nga aglinis di tayo diti kalsada. Tapay nga aramidan na dayta.
Ikag isugayam ti kapitan. Ay, makapakigtot man day tang aramidan na. Amin matlaangan amang kan makitam nga araramidan ni kapitan kat pakakigtutan. Ay, talaga! Apay, di mo ayakayat amalinisan day ti barangay tayaw. Tapakakigtutam, uray pa naglinis ni kapitan. Yung batay namin itong rabay. Nagkunadyo. Walang ibagas yan. Nyangkel ka, oh. Hey, Resya, makipagrundaan. Ay, taman ti kapitan. Saan na mabalin ada kayo lang ti agrunda? Agrunda akmay. Uy nang kay. Tapnat na kaduhami. Nasken nga galiptak tayo amin nga agrunda. Wala bibilibak ka ni Parinteng. Pura niya dyan, aramidin na. Apay asaan ka, bilay, kat idadaulwan na ti panaglinis ni ti barangay. Makirunrunda pa yun kadagititanong. Nagitalaan. Kahit si Kangay, kunam ngagngayangay kakas kapitan. Ngam awan aramidam dito'y barangay tayo. Aguray ka lang, tuya. Makigtot kantam. Sige man, no talaga ka maanlaan. Mare, saan din ang matataong ni Inteng di Tabalay? Apay, Mare, ay nagado a proyekto nas asikaswan na. Ay, wan, Mare, puno day ta. Kano agsasaron no ti pirpirmaan na apapapelis di ta barangay hall. Nagado ti tultulungan na. Kaun siyempre, isaw ti kapitan. Mare, sino jay mag-nakikitok na ti kalsada? Nabartak mat alakay. Wen nga rod, nabartak iti kastaunay. Nay, matumban sa matan. Ay, sos, ay, natumban nagpaisaw. Arayatin nyo dyan nabartak alakay. Arayatin nyo. Sino di nabartak ka natumbay di tengah di kalsada? Ngunit taba daw. Ay, unay mo tayo na akong pare ko na yan. Ang rugi man ang nanggang. Ikan na ka man iti sakit ti ulaw. Kanayon lang aron nga sakit ti ulo ko tawag ko kwartak. Nayunan na pa'y. Ay, san ka pa'y anabigbig ba daw? Si Kagayam kay nabartag. Naparte ka kaya, Mike. Kanuray ka lang natumba di tatang ti kalsada. Sige, natumba ka. Saan ka natumba? Ay, saus. Di mo na mo aramidem lukas tama bartag ka. Kanya saan? Mukmit atin nararamid ka. Inaksuruan. Tanya kumangay ti amom ngay naramid mau. Napan ko binagbagaan. Nagiti mamartag alalakay. Kay sardeng dan, di pa nagbarbartag da. Kawan tinasayan, ngay din na, di pa nag-inom, itiharak, tuyang. Kahit apay ngay asikamot ng kinabartag. Siya kaya. Oo, imposible na naganawa ka. Uray man talagi man. Doon niya tinapasama. Oo niya, malagip mau. Malagip kaon. Hindi sumungsungad ang amapan idabagbagaan na saanin niya ginaw. Inayabandak mo tayo. Bakit amday ka? Mapana mo nagsyat na itinaminsan. Hanggang pinamindwada mo nga pinagsyatay. Amo kon kinuloy naman. Naginom ka na ginaw, ageng kat nabartag ka. Ay, win na. Kastan sa tinapasamak, tuya. Way, kasta nga agpaisaw tinapasamak. Kasano nga agbalin ka, kapitan? No ultimo awis dagiti mamarta. Di mo mapagkadkadaan. Saan di mapan makisarita ka nang iti mamarta? Tanya tiga po, amapan mo kasarita ida. Tapos sumardeng da nga ginom. Oh, Saan to pa'y anapasardang ni pari ba doon? Si Kantukit din. sa balak. Kapitanak. Nagbalinak tumanit a kapitan. Oh, Ay, kita enta. Numatak daram day taasaw. apay ajak matakdiran. Kapitan. Nasken na matakdiran nagti sa una. Nagiinom kayo manay.
Diyan ka mat. Agsat ka. Ay, agsyak ka nga agpaso, kapitan. Imbis ang mapan kag trabaho para iti pamilya yaw. Ay takit siyat yan aramidan nyo. Hindi, kapitan. Mas to man. Ilago ko nga kita. Ay, sana ka ginom. Ay, naimas diya to'y pulutan, may kapitan. Ramanam ka diya. Naata pilitin da. Tsak karon kaya tiya ginom, nay. Oh, arak mo, kapitan. Inuman mo. Ay, isardeng yun, ti panagin inom yaw, ta makaungot akot. Ay, sos, nagbuwan ni kasmat ni kapitanan. Makaulit sa mga beso. Makaungot ka talaga. Nay. Kapitan mo ka. Makaulit ni kapitan. Delikado mo, ako mantay ta. Ala, sa pul nga tulnog kaya. Baka talagang kiniangkel ka o kagawin. Tapay, apay abilib ka kunkwana. Napasarding na dagiti agi inom iti arak. Ay, naglaingan ni Kapitan no kasta. Kano inaldaw dagita nga giinom. Nagkarida kiniangkel ka, wasan nga ginaw. Ay, nasayag mag. Ngame, lunabartat dagitan. Conformity kurso na daan da. Agkikil dapay. Pinalagan idan ni Uncle Kao. Rombang lag. May samot dagita sakit ti ulo diti barangay. Magsayanin dagiti sakit ti ulo diti barangay tayaw. Rombang lag ang maikatdan ah. Tauray siyak. Tiyak kaya't ngagsakit ti ulo. Lalaing day ka, kapitan. Anya nga ginlalaing ako na nabagbagaan na dagiti mamartag kasaanan nga ginaw. Right, si Marting da. Wag, napandan ka dagiti trabaho da. Dagiti mo't da duma, tinulungan da dagiti asawa da. Yak lapad sa'y. Na, apayasan ka mamatay. Basta jak mamatay. Mamati ka kaday ba daw? Taadaw pinakakitay tinay kamay naramit ni Kapitan. Tuyaw awatan da kay tiara. Agin mamati ka pa'y laing aya. Makitam day ta panunot mau. Naima sa pulutan. Dipkiti kayatay. May sapay day ka. Nupulutan ti pagsasarita. Naghalisto ka. Ayan na nga, ijay bagpagam nga balin ka na sayat nga ihemplaw diti barangay tayaw. Tapno si kanto ti butos dagiti tatkaaw kas Kapitan ka. Aguray ka. Urayan, di pa nagbalin ko na sayat nga ihimplaw. Kay, linis tayong matalinis dito yung barangay. Inaldaw matay. Saan ka kadi naragsak nga aglinlinis dito'y barangay? Awanin oras ko ama panagaran. Ay, wala na pintas abalasang ang makakita iti dito'y barangay tayo, analinis. Saan ka na masapon nga agarap-garap? Mamaya na ko ng dahita. Kaputa biru ka na ka! Ayunan niya. Panunutan dano asino ti chipta daw. Ay, siyak dahita ang kail. Nataraki ka na alimtakops! Ay, siyak manin dahita. Na, eswa di ka nagreklamo. Na para pagsayaatan tayo amin dito nga araramidin tayo. Di ba? Apay ngay ni tata ba daw? Ha? Eh, apay ayaw. Apay, hindi ko nakita. Iwanan niya. Anya nga dyan aramidin na ijiigid ti kalsada. Kita ama, nagibulbul lang iti basura. Day jayaw. Impuruak ng ti dua supot ngay gam na basura. Ay unay mo't daytan a people. Imbag kumamot no tumulong aglinis. Kat saan mo't? Ngaraw, isupay ti agiwara. Multaan. Anya? Ay, pagmulta nga uray kumpare. Ay, kumare. Multaan, tapnag na kang. Nakikita to yan. Na, apay ang nakiktot ka. Ayun na yan. Kapag pagmultaan dak na ita, kapitan. Apay, di mo nabasa yan. Nagibasura ka kanaw di taigit ti kalsada. Kay, basol na ita. Nabaybayagan abawal, dagi mo lang iti basura dito barangay tayaw. Apay ngay naramit mo pailaan nga. Tapos dalinisan na kita barangay opisyal Kintanag. Kapoy ti day tarasun ma, agmultakan adi nauran. Ay, sana mabalin na ita. Pangalangay di pagmulta. Ay kanagaramid ka gaya iti bawal. Oh, agmulta ka talaga. Ayawanan ba daw? Kano ka nga garamid iti nasayat nga ihimplaw dito'y barangay tayaw. Day tangarot mo ti papanunay. Diyak, ila marungrug yan ay.
Ayan na ni Uncle Mau, Kwaraw. Tadi tahu na. Agsarita kami man. Ni, makaungat ka man. Danuga mo sa amutan ni Uncle Kau. Ay, saan nga agkam kamali dahil ang Uncle Mau? Na talagang aglaban kami. Ay, kumulit ka paray. Anak ni Toy. Pasok ka raw. Masaya mo, tanda ka nito'y paray. Mayan, nakayat ka, aglaban ta. Na. Ay. Jakat mo asawan. Labanan ako. Pag dinanog ta, Op, saan pa yan? Apay ngagdinanog ta ka. pagmultahan na kiday. Na ang mangawang kwarta. Linabsing mo nga ron ti paglintigan ti barangay. Oh, Nagibal lang ang klaan mo titi basura. Agasam na. 1.5 padago sa iti bayada. ay first offense lang day ta. Maramidin ko man ang didakdak ka. Ay, makaungod ka talagang pare. Na. Pag dinanog tan, wanan ti kumpare. Ay, no. Dakas ta kalaban na. Ay, mabalain. Yada kasi pagbagamay. Ay, agtugaw ka ta, agkalma ka man. Saan na maalat ti dinanugan day toy? At dinanog tan. Ay, agure man, agpatiplak iti kapito ni Kwan. Agkapito. Ha. Ay, dalibre ang kapinit sa barangay Hulaya, pare. Una! Ay, mainal daw ka nga umay ang kamay. Saan na maibos? Ay, good na. Ang kasanungan, di pa naglaban ta. Doon umay nga eleksyonan. Isulti, panaglaban tan. Ay, saan ako na lumaban, pare? Ah. Basta palubusan na klain, o may makikapinit yung barangay hall. Solbakon. Ay na! Ay, no mga bakaktumanan akit. Ay, every minutes nga umay ka dito ang makikapi iti ado-ado akapi. Sanan alumaban ni Badungkaw, kas kapitan Maray! Naa, nagpigsamot tan ti panang ibaga maray. Anya ti panakunkunom kanyak tulang. Ay kat pinigsa, atap numangag mo ana sayap. Awan diferensya ti lapayag ko maray. Ah, ayan. Ay kat nasaya at ano saanin ang lumaban ni Badong Mau. Won, Maray, nasaysaya at latakano, nuni kapitan intay nagbalin ang kapitan. Uray agna na ayuno. Ala, Tata Badong, suportaram latan ni Kapitan Enteng para iti pagsayaatan ti barangay. Ala, sigay! Dito, tinagibusan ti sawalit may aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Fuji Puklay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Pinawe. May samay asagot kada kayo, di MPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panagdangan. Di paborito tayo a barangay captain. Ukumaray, agsisina tayo tanakasangkot tayo mo dito'y palingkay. Day, kunak man no agpupuyog tayo at alaw. Isumot day tati amma. Ay, ado tigatango. Kasta aya, sa bagay, 5 kilo laang matabagas kan tinapak tigatanga. Siya, lapok laang matabasik. Oh, kitain nyo man, dagitangal tigatangan na. Apay maray, anya aya tigatanga. Punwag dito'y awit ko abas kay kukumaray. Nagbasit mo day taawit mo abaskay. Nadapay dito'y bulsak dito asupaw. Gumulpi ak iti kanon mi kinibadungkaw kukumaray. Ay kasta marituyan. Ay kat sumina tangarudan marikuanan. Ngunin sige nga raw marituyan, agsisina tayaw. Tayo na, kwaraw, agawin tayo ni kabindatan. Wen nga raw, kwaraw. Aldawan, jakpay nakaluto. Ay, agungat tumanan ni Uncle Mau. No jak makaluto iti husto nga oras. Naguray tayo pa iti pasahiraos. Dudwa kayo lang, mate. Ay, itulod na kami lata. Awan malugyak iti gasolina.
Sa pinagninay ta ti gasolina. Manupay nga ron ang pasaheros ti urayan tayaw. Talupay Ha? Ay, sos. Ay, aldawak to na makaawid. Sige, mapantayaw. Bayadan nyo ati pliti ko mati talupay apasahira. Ah, pangalaan mi ngay iti pagbayad may. Ay, Kwaraw! Ay, nagaduti kargak. Ay, tulungan ka nana. Babalay ngay tulod na kijay balay. Arkilaan kan. Ay katuwa na. Intatago sa Ay, Kwarog, kasano kami ngayon? Ado ti karga ko kumaray. Ado nga men ti pinalingkay. Naglugan kayo niti sa bali at tricycle. Naa, da kami pa yan ngayon muna ti aglugan iti sabali at tricycle. Nawang kayang pagarkilayaw. Tulad ni Kwarog ni Marituyang, taad na pagarkilana. Uray kumamat, no ijay latang tok ti tricycle tinangiluganan na kadata. Huwag nga roda, uray ijayak latak kumandaleg. Mayatak latak kumamag. Ay ano santan marijuanang, taawan mo't namin makukwartata. Aguray talatan dito ni sumarapila. Manupay ngay nga oras nga aguray ta. Ay unay mo daytan. Manong nga oras ka anak ipalingki. Ay, saan kan nga agreklamo? Tanagrigat ti aguray iti pagluganan. Kasano anarigat kat adamot ti tricycle ni Kwarog. Saan na nga ron akayat ti agitulod no saan mo nga arkilaan? Kapay kaya kaston. Ay, jay ka anakam ti ungtang. Sana siya. Sinuruak mat anas kan akasyan na dagiti babakit. Ken mang 1080 discount. Ay, nagsayatan ko araw. Tayo nagmupay dito yung balay mi. Kita pinalingkin ni Nana Matuya. Nasimpo tagayam tata ba daw? Good puyo ka. Nagadudag ito yung nagkawag inagkatang inana po yan. Why, tandagayang igatang na. Mapana ka tata ba daw? Yaman na ka ako araw. Giti kinaanos mau. Imala ka talaga. Kanya Uncle Mang. Naanos kayaw. Adwa. Ayan ngay ni Kwaraw. Ay, kanagawi din na. Nagawidan. Kano saan na pa ngayon ti Jebarya? Nya, at nabarya. Lima gasaw din ka. Dua gasok tay ko na ng arkila. Nagapapuramit na pimanaw. Ay, naglukon na ya Kwaraw. Sapay imbaga ka nakasingsing pa. Nasingkot ti kasta. Kunak pa nga, mala kanya Uncle na. Iti kinasingkot na. Ay, makitak lang na ya Kwaraw. Singirak Jebarya. Ay umay taman Kwarog. Barangay. Kanya di pulong niya tim kanya. Kanya mananday ta? Saan mo kano nga inlugan ida? At tangarog intulog ko pa sa heroes ka nga biti kwarta na. Kunakmatkan ka. Asaan mo ang mabalin apilpil yan? Ti pasaheros mo. Awan nga rot kwarta daan tayang kail. Amok ngagpailibrin tumanayin. Oh! Ay, ito maminsan. Saan ka nga agpili-pili iti pasaheros? Ay, narigat mo't ano, itulod ko ti awang kwarta na. Ay, ibaon ka man. Pag-ibaw nam kanya. Ijeter na ni kagawat ko na. Gatangan nak iti pumada. Day talaga yan. Ngam no may gatangan ka iti pumadam. Awanin basol ko Awan to. Nairisin. Yan nga ti barya ti kwarta kagawad. Anya abarya nga ibagbagam. Sa nga gasot ti kwarta. Sa gagasot ayan. Kunak man no ba hindi laag. Uy, sa nga gasot mo't Nay, ijak mo't nakita ka na laeng. Itid mo ti barya. Agur-uren ni Uncle Kao. Ay, huwag. Mabiit laeng. Tamang bilang ak iti barya. Na may sarak ni kagawad ko na. Bisa ba hindi lang di kwartak? Yung baga kasagasaw. Iso pinariyan na. Nakalaing gaya mamamaysa ni kagawad ko na. Kwaraw! Ha? Nana to yan? Minay saab ni Marikwana. Ha? Daya matimbagak. Nangagaw jay imbagan. Awan yung bagbagak. Naskan nga itod mo jay barya.
di nagpaituludak ka. Awan malagip ko abaryam. Itad mo undusan! Awan itid ko ken ka. Na, apay nga madayo ka ngay. Itarayan ka. Saan ka tumaray? Waraw! Nakitak mo't ating maray ni Kwarog, maray. Ay namaray, intarayan na. Kasi ningir ko jay saan na nga intad abarya. Na may saan na kano kasta. Uray si kamaray, na may saan na kamo. Kasanum anay baga dayta? Kaano nasabat ka? Kaanang ko jay imbaga na may saan na ka. Gaputa binariaan pa jay kwartana. Kunakon ka. Ay, nalaing amang loko da jay Kwarog maray. Ay nagalasan ti aramid na. Uray jay barya nga rin, di na kaya nga ito. Naglukon dayta aka-anakan ni Kapitan. Si Danod pa'y ko lang. Lukuan na, dagiti kabaranggayan na. Di na mga rodbelbelin, niluklukon na. Uray babakag, lukon na. Nagtaraki kalat talagang kail. Sige ba? Apay talaga mo. Masti maraki ka itan. Sana ka lumaklakayan niya. Ubing gakit di Ay, kasta. Ang lumadayawad niya ang kalmo. Ay, Eh, may dananatuyang kan kagawad ko nang agreklamo kan ka. Saan mo idadangdanggan apay ko ma, umay dagreklamaw. Among matanda kita babakit. Nagkabawtan. Ay, kawin. Kumpurmilatan ti dida mapampanunawt. Ay, kagagangay ti bumakit. Ay, nagkakadibay pangibaunam kanya. Ay, awadon. Ang sakbay ang pumanaw ka. Ay, kanina. Di ko nakataraki ka ang kail. Ay, nakbayat adagin. Paubingin na. Taraki ka lang arudan. Nagwapo ka pa. Nang ro, nakapumada ka. Ay, na. Ay, mabalin nga agaram iti bala sa kanya. Ay, nangagayap ni anting. Kung nagmanuad na tultulang na. Nalantanin ka, di pagsarsaritaan ta dito salas. Nga uray at day di kusina. Ay, awanan ba daw? Jak samutan maala jay baryakin ni Kwaraw. Apay asan ngay? Hindi din na magka-timaraya dagaws. Sana na saya, day tangaramay. Kaanakan pa yung bangarong ti Kapitan. Minaysaan na pa'y ani marikwana. Ayaw gasan tayo tangaramit na ngay. Number 1 na kagawad, lukun na. Mara, amom ka din, no anya ti inaramid kanyak ni Kwaraw. Ngay, saan pa ay mare? Apay ay na may saan nakday jay. Kunana sa nga gasod ya inggatang na dito sina. Tagayam, 20 laang. Sige. Ibagak day ta kanintay. Nas kan laang, naamangan mo ano pa'y tilupon na. Word, mare. Siyak amismo, timangidanon kanintay. Nas kan nga isardeng ni Kwarog, ti kasta nga aramid na. Inteng. Kita ang bandung ka. Ni Kwarog, matay ta ang karkarain tinamaraan. Nagagati ka anak ka niya. Okay? Nakaragragsak ka ang makakikita ng agkarkarain jay ka anak ka. Sino ang hindi happy? Man-manuti kasta kagagit ka anak ka. Ay, nasaya at tanagaga. Ang gamam mo, adda imbaga kanya ni Marijuana. Ay, sige Kwaraw. Karaidam amin dagita nagtindag abulong dita rubayan. Inteng, jagdagganak ka de. Ay, aglisi ka man dita banang tabuya ak man ti panagkaraid ni Kwaraw. Nagmayat abuyain. Urayla agisem-isem ko naman. Ay, amok. Agin gagagat ni Kwarog. Tapno saan mo nga ungtan. Agin gagagat na ibagbagabit. Katno ada reklamo ni Marijuana ang kontra kan Kuana. Ay, agtal na ka man. Na, Saan nga oras ti pa nagre-reklamo ito? Warag, Huyaw.
Ay, saan ka mga huyo-huyo dita? Isublem, di bariyan ni Nanam Atuya. Tibaglay gatang may itibagas. Dayamat bariya na kanya. Ada, witness kan lang nga sublime. Ay, awan ti amok dita ko naklangaruday. Nuawan na mo, apay nga rin nga mandadayo ka ngay. Una, tayo nakapagpasada. Sige, inakaw. Lukas talaang ti aramidan ni Kuwarog kada tayo. Datayon ti mangtiliw kan Kuwan. Ay katun amaray. Nagado tayo. Siya, ni Kabadong kan sika. Iraman mumutun ni Maribana. Aywan, isupay gayam. Padaanan tayo ni Kuwarog dita kalsada intun madamdama. No lumabas. Anya ti aramidan nyo kanya. Niliwad na ka lang, matakas lamanaw, kakawitan. Nagadong ti kalukwan nga aramid mo kada kanay. Kuwan. Sakbay nga umadaw, dagiti mabiktimam, tiliwanda ka. Ha? Wait, niliwad tayo. Ay, di daktiliwan. Ipulong kayo kini Uncle Kao. Kitaan dayta. Tiniliw da ni Kuwarog. Tiniliw. Anyat basol di ka anak ka, nagsigbay. Nagkagitpay. Nakitampay. Oh. Nagagat ko nam. Ang naminsan lang anak karaid. Ay, mapanak manan iji barangay hon. Makisarita kadagiti ng tiliw ka ni Kuwarog. Rumbang laag. Kenas ken abagbaga amjay ka anak am. Tapno saan na ka nga ibabain. Uncle, nakitam tinaramit na kanya kao. Amok at tiniliw da ka. Kasano-asan mi at tiliway. Lukwin na kami mitay. Na kami pa'y anataungan ti lukon na kapitan. Agkabaw kami lang arudan, may saan na kami pa'y laan. Ay, di nakiramraman nga gabaw, marituyang. Ay, saan ka pa'y ngagkabaw, maray? Saan pa'y mata? Aray sakto yan. Tinakiramraman nga kabaw, kasaanak pa nga kabaw. Sige man lang. Siyak lang ngagkabaw dito. Eh, tuwata amaray. Baglakit din, kapitan. Tadakadwak ngagkabaw. Kapitan pa'y. Lalakay kan babakit tayo. Hindi ti ka nakakapigpig sana. Lukon na tayo pala. Dahil tangarot tinasakit paray. Ala, warang, umawat ka, di pa makawan ka na pala. Ay, sige man lang ay. Da kayo nga kabaw, apapakit kan lalakay. Dispensarin niyaw, tinararamid kao. Ay, agudong kamat, marituyang. Wan, maray. Sika nga ay maribanang. Wen, aggigidan tayo nga agudong. Aguray tayo iti pagluganan tayo. Saan ajay tricycle ni Kuwaraw? Tama nga nulukwan na tayo manang. Ikan tayo bumalik waro iti may sapay agundaway nga agbaliw. Sa bagay, win nga agpaiso. Total, nagkidaw matan iti dispensar ka na tayaw. Sigay, maminsan pa yagundaway. Nuulitin naman ay, anya nga'y daramitin kaya. Ay katiliwan tayo manin kalpasan na. Idatag tayo kan ni Kapitan, tapno madisiplinaan. Ay na, Kuwaraw! Di mo nga min gundawayan dagiti awan gaway na, kas kumadagiti babakat, ken lalaka. Ala sige! Ditang tinagibusan ti sabalipay aparang! Ito'y drama tayo, Kapitan! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May samay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kenda ito ang estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangat.